Amen. Praise the Lord, mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga nini mga panahon na makapahimulos na sab kita sa dili matugkad nga kadato sa Ginoo diha sa iyang mga pulong. So, ang Dios mga igsoon ingon nga espiritu. Buot siya mosulod diha sa espiritu sa tao, pinaagi gyud sa mga pulong. So, ang palagianan sa tuyo nga makadawata sa Dios mga igsoon, ingon nga espiritu ug kinabuhi, kinahanglan nga mudawat kita sa pulong sa Ginoo. Kay kining pulong sa Ginoo nga iyang gipamulong mga igsoon, mao ning gitawag og spirit and our life. So ang pagdawat nato di ay sa pulong sa Dios, ingon nga espiritu ug kinabuhi, mga igsoon, mao pud ay pagdawat nato sa Dios. Apan kung atong gisalikoy kining pulong sa Dios mga igsoon, sama ra nga gi-reject pud nato ang spirit and life. Sama sa tubig mga igsoon, sa puso, diba? Magdawat ang water supply, pinaagi sa pipeline, sa tubo. So, makadawat lang sab kita sa espiritu mga igsoon, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Spirit and life. Pinaagi ra gyud sa Word of God. So, therefore, kinahanglan buksan ginato atong kaugalingon sa mga pulong sa Dios mga igsoon. Diha sa tibuok natong kasing-kasing aron sa tuyo nga kita mahimot ang tao na puno sa Dios, sa Espiritu, o sa kinabuhi mga igsoon. So, temporary raman atong kinabuhi nga tawhanon, apan sa diyang nadungagan na ni sa Dios nun nga kinabuhi mga igsoon, nakapahimo nato nig mga anak sa Dios. Na dili lang kay mga anak sa Dios, nahimo pagitang partaker of God's divine nature. Og manununon pagita sa gingharian niya mga igsoon. Sumala pa sa 1 John 3:1, 2 Peter 1:4. So, diri ang pulong sa Dios ingon nga incorruptible. Dili gini siya madunot, dili siya madaot nga binhi sa kinabuhi. Mga igsoon, ang binhi sa kinabuhi mao kini ang pulong sa Ginoo. So, ang seed mga igsoon, container na siya sa life. Ang bato, lifeless man na siya. So, wala gina siya kinabuhi. Pero ang seed, ang binhi, kung atong itanom, mutubo na siya mga igsoon. So ang atong kasing-kasing mga igsoon, sama po ni siya sa yuta nga mao'y tamnan ni ini nga binhi kining pulong sa Ginoo. So matag pulong sa Dios mga igsoon, incorruptible seed na siya, kanang binhi nga dili madunot. So ang atong kasing-kasing kung matinuohon, maayo na siya nga soil aron matamnan sa pulong sa Dios aron siya mo tubo mga igsoon. So, ang Biblia nag-ingon, mag-ani ka kung unsay imong gi-tanom. So, kung unsay imong gitanom, kung nagtanom kag pulong sa Ginoo, dinha sa imong kasing-kasing, pinaagi sa pagbasa sa Biblia, pinaagi sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo, then mag-ani ta mga igsoon og eternal life. So, God's Word is our spiritual food. Mao ni ang atong spirituhanon nga kalanon. Og kinilag yung pulong sa Dios mga igsoon, ang gitawag og guileless milk and the solid food. Wa gilain mga igsoon nga makasupply nato sa espiritu o pagtubo sa kinabuhi. Kinilag yung pulong sa Ginoo. So kinining mga adlaw mga igsoon, daghan mga Kristohanon nga nagatuo, midawat ni Ginoong Hesus. Gani sa dugay na nga panahon ning dawat sila. Kung dili ka mo padayon sa pagkaon, matag adlaw, maluya kita. Kung dili ta mo kaon karon, gahapon kusganta, na karon maluya kita. So, ato nang kasinatian. So, no matter how busy we are, bisan pag-unsa ta ka busy, we need to find time to eat. Dili pwede nga mulabay palabyon nato ng kaon kay mangurog na maganita mga igsoon. Di ka ka-snack, di ba? So, likewise, we need to eat and drink God's Word. Every day yun nato buhaton. Sa tuyo kita mabuhi, then mahimutang kusgan, diya sa atong espirituhanon nga bahin, o makapadayon, makapatubo nato na siya ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga igsoon, the more nga we are enlightened, the more we can understand God's life and His eternal purpose. Ang Colossians chapter 3 verse 16 mga igsoon, nagisgot nga the Lord desires His Word to dwell in us richly. Nga tinguha niya nga ang
iyang pulong magabalay unta diri kanato sa madagayaon gayud. The more word we have manggod mga igsoon, the more pod nga ma-enjoy nato ning divine life nga atong nabatunan. The more pod nga ma-enjoy nato ang spirit, ma-enjoy nato ang light, ma-enjoy nato ang life supply. Ing anak kadato ang pulong sa Ginoo mga igsoon. So kita nga mga Kristohanon, di gid nato kalimtan mga igsoon. Every time nga mo rise after early in the morning, unang buhaton nato magtawag kita sa ngalan sa Ginoo. Oh Lord Jesus. Pinaagi ana mga igsoon, ma-revive ta. Then mobasa din ta sa pulong sa Ginoo. Basa ampo sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta mobuhat sa bisan unsa nga butang. Kung ato ning buhaton mga igsoon, ug matinud-anon lang ta ani ang atong Kristohanong kinabuhi, mahimong healthy. Yes, spontaneously ang kahayag mga igsoon. May magadanag sa atong mga dalan. Unya magawagtang sa tanang kangit-ngit mga igsoon. So ing anak ka importante ang pulong sa Ginoo nga atong nabatunan. So kung buotag suod ta kanunay sa Ginoo, kinahanglan suod po ta sa iyang mga pulong. Kay ang pulong mao kini ang pagkalawas sa espiritu. Amen. Salamat sa Biblia mga igsoon nga mao ay nagpamatuod, nagahayag, nagasangkap og nagahatag nato og kinabuhing walay katapusan.